IDI Mga kasugbo, kabaw ba mo nga nagsaulog taog 3 de Abril celebration every April 3? Kung wala pa, kuyugi ko og atong sutaon ang rason kabahin niini. Samtang ang gubat sa Mactan maong labing inilang kasaysayan sa Sugbo, adunay laing dakong panghitabo nga natigayon ni atong April 3, 1898 ug kini mao ang gubat sa 3 de Abril. Ubos sa pagpanguna ni Pantaleon Villegas nga mas nailhan isip Leon Quilat, ang mga Sugboanong katipunero mipahigayon og dakong pag-al sa batok sa pwersa sa gobernong Kastila sulod sa tulo ka adlaw. April 8 ang orihinal nga plano sa pag-atake, apan gibalhin kini sa Abril 3 human nasipyat og nabulabog ang ilang mga plano. Niadtong April 3, si Leon Quilat ug ang iyang mga kauban misulong sa mga sundalong Kastila duol sa Virama Avenue ug daang 3 de Abril. Bisan kulang sa hinagiban, ang katipuneros migamit og gerilyang taktika hinungdan nga napugos pag-atras ang mga Kastila ngadto sa Fort San Pedro. Tungod sa kakuwang sa armas aron mapukan ang kuta, ilang gilibutan kini nang hinaot nga mapugos sa pag-surrender ang mga sundalong sulod. Apan niadtong April 7, miabot ang mga reinforcements sa Kastila pinaagi sa Don Juan de Austria nga barko ug ilang napugos pag-atras ang mga katipunero. Isan pa sa maong kapakyasan, ang gubat sa 3 de Abril nagpabiling timaan sa kaisog ug determinasyon sa mga Sugboanon sa ilang pakigbisog para sa kagawasan. Karong panahona, ang 3 de Abril Street nagbarog isip usa ka timaan sa heroikong panagbisog sa mga katipunero. So there you have it mga kasugbo, mao kato ang brief history sa 3 de Abril nga gisaulog nato pag April 3, 2025. Kuyugi ko kanunay sa pagdiskubre sa Sugbo aron kita makaingon IDI nading ani sa Sugbo. This is Mark. Until next time.